Hapsay ug malinaw ang lihong protesta sa nagkadaiyang lugar sa Central ug Eastern Visayas batok sa halapad nga korupsyon sa nasod. Ang detalye sa report ni Luan de Rondina. Sa tanang tiwat sa atong nasod, uyan bawo! Sukwahi sa kauluhan, hanay ang mga lihok protesta sa tunga-tungang bahin sa Kabisayan, ilabi na ang gipahigayon sa Subo kagahapon. Matod sa Cebu City Police Office, mikabat sa kapin 700 ka mga tao ang misalmot sa nagkadayang dapit sa Cebu City. 60 ka mga pulis ang ilang gideploy apan adunay nakareserba nga 400 ka mga personnel kung gikinahanglan. Samtang gihangop sa mayor sa Dakbayan sa Subo ang malinaong pagpahigayon sa protesta. I'm supporting your kanang kausa tungod sa korupsyon, pero akong natanaw gahapon ilang ipambukbuk ang mga pulis, maluoy ta. Dili man kontra nato ang pulis, ang mga tao man nga korap. Alas 3 kagahapon sa hapon, dihang nagtapok sa Plaza Independencia ang mga ralista gikan sa 30 ka mga sectoral groups. Gawa sa isyu sa korupsyon, gipanawagan nila ang pag-resign sa katungdanan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Bisag asa mo nga color, mag-green, maputi, mapink o unsa ba nga grupo, ato ning responsibilidad isip mga Pilipino barog o makibisog para sa hustisya natong mga magbubuhis. Adunay mga nagbitbit o mga tarpaulin diin napatik ang mga naong sa mga politikong gihulagway nilang nalambigit sa korupsyon. Pagka alas 5 sa hapon, usa ka santos nga misa ang gipahigayon diin si Father Shano Ubod ang ni-officiate. Kung sa may tabo sa mga musulod ng mga adlaw, ato patanaw pero hinaot unta, nang hinaot ni. Nga nadungog in taon niya ang subuanon, nga nanawagan nga siya kanaw sa iya pwesto. Samtang nihimo usab og trillion peso march ang mga magtutuo sa Archdiocese of Cebu sa Fuente Osmeña Circle. Bit-bit ang mga rosaryuhan ug imahin sa mahal nga Birhen Maria, gida nila sa kadalanan ang ilang mga pag-ampo alang sa nasod. Gihalad nila ang mga pag-ampo alang sa kamatuuran, hustisya ug pagpanubag sa mga hingtungdan. All these activities nga nagkalain-lain ang color makaingon ta, we remain peaceful. Murag daghanabang kayo kanang kinahanglan mapadungugod sa mga di maminaw, so mo pa niya mo chance pa nga makapagawa sa among hinaing. Sa probinsya sa Bohol, gipanguluhan ang prayer rally sa kadagkuan sa simbahan o gisalmutan sa mga nagkadiyang grupo sa Katilingban. Nanawagan si Cebu Archbishop Designate Alberto Abet Uy sa bagong henerasyon nga mamahimong ehemplo sa usa ka matinud-anon ug makiangayon nga pangagamhanan. This is the good thing in Bohol kay nakahiusa kita, siya kita. Tama na, sobra na ang korupsyon. Sa Dumaguete City, nahimong sentro sa lihok protesta kagahapong adlaw sa mga pro-Duterte sa Dumaguete City ang ilang panawagan pagpa-resign kang Presidente Bongbong Marcos Jr. Kiniusab ang ilang panawagan sa tanang mga politiko nga nalambigit sa korupsyon. Wala man magmarcha sa karsada, apan nakihiusa ang simbahan sa kausa batok sa pagpangawkaw. We are not silent. We are just biding our time, the proper time. In fact, what we are doing now is a product of discernment. Gipatuman usab sa kapulisan ang maximum tolerance sa mga misalmot sa lihok protesta. Salamat po tayo sa mga nagrallying ngayong araw na to at peaceful lang po yung pagkandak ng rally sa buong Dumaguete City. Samtang nakighiusa usab ang mga taga Catbalogan City, Samar sa mga nanawagan nga hunungo na ang halapad nga korupsyon sa nasod. Sa wala pa mumarcha ang mga partisipante paingon sa Pier 1, nagpahigayon og misa sa Samar Convention Center. Panawagan sa mga mitambong, transparency ug accountability sa mga proyekto nga gipunduhan og dagkong kantidad. Uban ni Marlon Melgazo og Clans Gabutin, Luan Merondina. Balitang Bisdak.